Pagampo sa mahal nga Berhen sa regla. Hinumduman mo o maruloy yung uyangot nga Berhen Maria, nga sukad wala pagayod mahitabo, nga may usang nga binagop sa imong panalipot, nangayo sa imong panabang o nagpakiluoy kanimo nga imong gitalikdan. Nadasig kami ni imong pag-aom, nagadangop kami kanimo o ulay sa mga ulay among inahan. Ania kami sa imong tubangan, nagaluhod tungod sa bugat sa among masarap. O inahan sa Diyos na napakatao, ayaw kawang ang among mga pangamuyo. Hinunua pamatiya uban sa maayong kabuton, ug ihatag ng among gipangayo. Amen. Awito ng Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve, a te clamamus, exules filiere, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, ilus tuus misericordiis solus, ad nos converte, Iesum benedictum fructum ventris sui, nobis poso exilium ostende, o clemens opia, o clemens opia, o dulcis, vero Maria. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Iampo mo kami santos nga inahan sa Diyos. Aron mahimo kami takos sa mga saad ni Kristo. Maghiusa kita, kauban ang Berhen sa igla, sa pagtubo sa grasya, isip ko sa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita, kauban ang Berhen Maria, sa pag-ampo o pagkalagad sa atong Diyos. Maghiusa kita.